Traffic sa Cagayan de Oro City, mas ni grabe karon nagsing-abot ang Kapaskuhan. Alang sa dugang detalye, sayron ta sa live report ni Clyde Macascas. Clyde! Real naghimo ng special rerouting sa pipila ka dalan sa Cagayan de Oro City aron masolusyonan ang kagrabe nga traffic. Kung sa normal nga mga adlaw, moderate to heavy traffic lang ang masinati sa kadalanan sa Cagayan de Oro City. Karon, bumper to bumper na ang sitwasyon sa mga nagunang dalan sa syudad. Medyo bumper to bumper na gid ang mga sakyanan karon, no, labi na sa atong mga main roads nato sa mapananglit ini sa Mayoricto Avenue, taingon sa Kogon nga mga dalan, kini mga merkado nato. Tungod matud pa kini sa nagsingabot nga Kapaskuhan og bag-ong tuig, di nangagpas ang kadaghanan sa holiday rush. Sa Kogon Market, kung asa halos tanang sakyanan moagi, nisamot pa ang traffic tungod kay gitugta na sa pag-display daplin sa kalsada ang mga ambulant vendors. Busa naghimo og special ug temporary rerouting ang Roads and Traffic Administration kun RTA. Tanang Bonbon Liner, Kauswagan, Bayabas, Ipunan ug Bulwa Liner wala na gipadiretso o patuyok sa Kogon. Inay nga mo diretso sa Hay Street, padulong Osmeña Street, muliko na sila sa Daumar Street, pagawas sa JR Borja Street. Wala man hinuoy pagbabag ang mga driver sa jeep sa temporaryong ruta. Okay ra sir, kay walay traffic ba? Di mo mga pasahero, di magreklamo. Di man po, kasabot nila. Ang ubang pasahero nga unta makanaog duol sa palengke, mag-backline na padulong sa Kogon, gikan cruising sa Daumar. Dalan na exercise kayo, pangidad po ba? Kining mga namaligya sa diya karon, di man na sila mohawa po sa ilang gidisplayhan po da. 24/7 po na sila. Pero kana limitado lang na until December 31 lang. Pag human sa New Year na to, limpyuhan na sab siya, di na po sila pwede nga mamaligya diha. Nag-deploy na og mga personahe ang RTA sa matag intersection ug extend na sab nila ang duty hours o bang traffic enforcer. Labi pa nga ilang gilauman nga mas mo grabe pa ang traffic sugod karong weekend. Abiso nato sa publiko nga kung mulakaw og magdalag sakyanan, planuhon ang lakaw og ang ruta nga agian aron dili malukong sa traffic. Real? Clyde, karon pa lang 5 kaadlaw o 4 na lang kaadlaw bisperas. Medyo nakita nato no nga traffic na. How much more kung moabot na ang bisperas sa Kapaskuhan nga mas mo grabe ang tao nga mudagsa sa maong lugar. Unsa ba, wala na ba sila second option o kana lang kung mapalpak na unsa na lang mas mo grabe gyud ang dagan sa traffic ko diha. Yes, real no, matag karon og unya ginastudyuhan sa RTA ang mga agianan kung asa gayud nga mas mapadali o mas mag-flow ang traffic aron sa dili na magkadugang ang kataas sa traffic o kadugayon sa biyahe sa atong mga riding public. Gani ang sumala pa nila kanunay nilang ginapabutangan o muntaran sa ilang mga personahe ang matagdalan dinhi sa Cagayan de Oro City. Real? Okay. Daghang salamat, Clyde Macascas.